Okay, mayong mudto no usab kadto Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Ug ako lang hapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abinaw adlaw na usab karon nga Biyernes no pizza 23 na manghigala sa bulan sa Hunyo tuig 2023 no. Unya bisperas ron mahigala sa fiesta ni San Juan Bautista no karong adlaw ang fiesta ni ang iyahang bisperas. So happy fiesta di ay sa mga nagsaulog sa fiesta ni San Juan diri sa Ayungod. Ako ang mga kuan diri mga sitio, doon ako sitio nga nagsaulog sa fiesta og mga adlaw no sa Luok no. Dapit diri may Tampukunwan, diri po dapit sa may Basakan, dapit diri sa may Tampukunwan gihapon na no. Unya do na pud ko Tampukunto diri Tampukunto. And then do na pud fiesta diri sa kining sitio Pasil. Pasil no na no. So nahala no mayong mudto na kaninyo og advance happy fiesta sa atong mga kaigsuonan nga nagsaulog sa ilahang fiesta, mo sa ulog pa sa ilang fiesta ug mga adlaw. Bino ari kita manghigala sa atong CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamudtuhon. National Retreat sa mga kaparian gikatakda nga pagahimuon karong moabot Nobyembre 7 hangtod sa 9 ni ining tuiga. Adto kini ipahigayon sa IEC Convention Center sa Cebu. Matud pa ni Archbishop Jose Palma, usa kini ka matud pa retreat, national retreat or kining pag-renewal sa mga kaparian, pagbag-o sa matud pa panaad sa mga kaparian. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis na nihangyo karon nga matud pa niya ang atuang mga inadlawng buluhaton ato yung buhaton alang sa Ginoo no. Ang atuang mga buluhaton atong i-dedicate ngadto sa Ginoo aron nga sa matagutlo sa atong kinabuhi ang Ginoo anaa gyud permanente sa atong kasing-kasing. Mao kadto mahigala ang mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita manghigala sa ato ang mga buluhaton. Okay, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Boy no ang atong Saint of the Day karon sigundiri sa atong listahan. Kaya na naman ko listahan ini mahigala kay dugay na magayon ko yung programahan ako mahigala. Tambok-tambok pa ko ato karon na niwang na lamang og pinograma mahigala. June 23, Saint Joseph Cafaso. No, natawo kini si Saint Joseph Capasso dito sa Piedmont, Italy sa usa ka ordinaryo nga pamilya. No, unya nagkuan kini siya, nagtuon kini siya sa seminaryo sa Turin. Unya na ordinahan ni atong 1833. Unya he continued his theological studies at the Seminary and University of Turin and then at the Institute of St. Francis. Tungod ni ining iyahang taas kayo nga matud pa nakabuot nga kahibalo sa iyahang pagtuon, nahimo kini siya nga brilliant lecturer in moral theology no. Nahimo siya maayong magtutudlo sa moral theology. Ang problema ini ni Saint Francis kaduna ni siya deformed spine, tikubo ni siya tikubo in taon kini. Unya he actively opposed Jansenism and fought state intrusion into church affairs. Doon naman yung panahon manghigala nga murag ang atong mga panahon na ba ang gobyerno murag manginlabot manghilabot sa kalihukan sa simbahan. So muna nga usag yun sa mga ni oppose ni supak ni mao kini si Saint Joseph Capasso. Unya nahimo siyang rector sa maong Institute of kining Institute of St. Francis dito sa Turin. Unya siya nahimong rector dito madugay dito 48 and made a deep impression on his young priest. Sa ato pa daghan kaayo ang mga pari nga mga batan-ong pari nga matud pa nakatun sa iyahang mga kinaiya. Unya gi-emphasize gyud niya ang disiplina ug ang high standard sa pagpanudlo ug ingon man usab
sa pagpuyo. No, nya apostolate to the prisoners. Nagkuan po kini siya, tigbisitahan po niya siya dito sa mga prisuhan aron panudlo po dito na working to improve their terrible condition. Usapod sa iyahang gipaningkamutan ni Saint Joseph Capasso, mao nga mahimong arang-arang ba? Mahimong arang-arang usab ang pagpuyo sa mga pineriso. Unya, iyahang gisuportahan si Don Bosco, katubang Salesian Order ba? In his apostolate to the youth ministry. Unya, namatay kini si Saint Joseph Capasso ni adtong 1947. No? Dugay-dugay gyud po sa niya mahigala, no? 1833 siya na ordinahan, unya nakuan siya, anak dili kay na ordinahan, na canonized, dili kay namatay. Died and was canonized in 1947. So karong adlaw mahigala ato gagihinumduman ang lain na pong santo sa Katolikong simbahan nga mao si San Jose Capasso. Ato di ay nga timbayaon og may mudto ang atong mga kaparian, no? Kumusta na itong mga kaparian, no? Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga nagkakita karon, no? Nga nakadungog karon ining ato ang pagsibya. Abi no ari kita manghigala sa ato ang mga pagpanudlo kabahin sa ato ang pagtulunan. Okay? Kabahin sa abortion, no? Matud pa kining abortion usa kini sa mga paagi nga diin ang bata nga naa nabuhi na sulod sa iyang sulod sa inahan pagakuhaon o may posibleng mamatay gyud ba pagakuhaon. Sumatod pa sa Code of Canon Law 1938, excommunication gyud ang silot niini, late sententia. Man pasabot nga excommunication, instant communication. So usay pasabot og excommunication, kana bitawng dili nakapwedeng mudawat bisag unsang klase sa sakramento sa simbahan Katoliko. Buti pasabot nga you are now alienated. You are expelled, no, from receiving the sacraments of the Catholic Church. Okay, klaro. So bana, no, so muna nga maning kamot gyud ta, no, mga kababayenan, no, para nako murag wala gyud rason bisan unsa nga pwede natong patyon ang bata sulod sa tiyan, no, maghatag kini og dako kayo nga kanang bitaw natong lama sa atong pagkatao. Okay. Okay, ari kita mahigala, padayon kita sa ato ang mga pagpasabot, no? Unsa man kining mga acolytes, parehos na ba kini siya og altar server? Ayan, no? Acolyte is an instituted minister of the church, no? Unya moingon kita nga altar server ba siya? Pwede siya nga mahimong altar server kining acolyte. Pero labaw pa siya niya na nganuman tungod kay kuan man siya, instituted minister man gyud siya sa simbahan. No, pero pwede pod nga mo serbi ang kanang kulitos. Pero mas taas ko ni siya kaysa altar server ang nganuman tungod kay gi-institute gyud ang iyang ministry. No? Di pangutana unsa man kining sakristan? Ang sacristan is a person in charge of the sacristy, sacred vessels, vestments, church, or a religious kanang any religious kining items. Ato ba kining sacristan kung imong ginibuto na hunaon, dili lang ni kay katurang ordinaryong mga monagserbi sa simbahan, mga altar servers. Kining sacristan in charge gini siya sa sakristiya. Klaro ba kana bitang kabalo mo sa sakristiya kana bitang bulutangan sa mga sagrado nga mga gamit, mga vestment sa pari, no? Ug daghan pa mga butang nga galamitonon para sa misa. Na uniya gamitonon para sa kining tanan, no? Siya po manglimpyo da sa sakristan, sa sakristiya ug daghan pang uban. Muna siya sakristan. Adto pa kung dili ka in charge sa kining, if you are not in charge of the sacristy, dili ka pwedeng tawgon og sakristan. Kuan lagi ka altar server o baka kulitos. Hinoon diri sa ato murag wala na may kalainan kining mga kulitos, mga sakristan ug altar server. Murag maumaon man pero doon na gyud sakristan nga in charge gyud sa sacristy. Kay importante kayo nga doon na gyud in charge sa sacristy. Okay? Klaro? Kaya lain-lain nga pangutana mahigana. Pila may edad sa bata nga pwede nang makasala? Okay?
pwede na makasala ang bata kung anaa na siya sa age of reason. No, that is according to Canon 97, Article 2. Ang bata pwede na makasala kung anaa na siya sa age of reason. So nakisuot matag edad, mga 7 pataas. Muna nga kanang mga idara ato ng pakumpisalon, unya at the same time ato ng pakalawaton. Nga naman, tungkol kay niya ng mga idara, pwede na siyang makasala. Okay? Another topic, no? Nga naman, nga manguros man tang mga Katoliko, why do Catholics do the sign of the cross? Okay, number one reason for that is in order to unite ourselves to the passion, death, and resurrection of Christ. Ano, nga munang mangumpisal, nga munang manguros ta, aron mahiusa kita diha sa pasyon, sa kamatayon, o pagkabanhaw ni Kristo. And number two, in order to recognize that we are all connected to the mystery of the Holy Trinity. Ano? So number one is, in order to unite ourselves to the passion, death, and resurrection of Christ. And number two, in order to recognize that we are connected to the mysteries of the Holy Spirit, of the Holy Trinity. Ayan, no? Muna nga, kung magkuang ganita, magampo ta, no, ato gyud usa nga kining gitawag nato mag-sign of the cross ta, aron nga makonekta, aron nga makonektado na kita sa Holy Spirit, Holy Trinity, no, Amahan, Anak, Espiritu Santo, ug ingon man usab aron nga mahiusa kita diha sa sakripisyo, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Okay, klaro. Sa balik-balik ka ito ng mga adlaw ha, mga higala. No, daghan-daghan tag topic ron ato. Hinayan ra mga higala. Nindot kaayo nga bisan ginagmay, doon na gid po tayo ginagmay nga pagtulunan nga nasabtan kabayan sa atong pagtuo kaysa magsige ra gitag pangambot, no? Sige ra tag pangamngano dagway. Mo mong guna mong naandan ingon. Mas maayo nga doon na gid tayo nasabtan o kanang hugot gid natong gituuhan. No, klaro ba? Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.